Tungod kay dili ko kalaag kay uwan, ani akining akong sigilanon. Ni adtong una nga wala pay kuryente sa among lipuy-an, maminaw lang mi og drama sa radyo. Magikan alas 8 sa buntag hantod sa alas 8 sa gabi ang drama. Pero dili na mo paminawan tanan. Kay magtipid mi sa battery kung hinay na gani kini kay magdungka ang among upat ka ulo paduol sa radyo. Magparinti rami sa among lugar kung kamay rami nga nagpuyo didto. Nagsugod ko pagkat-on pagluto kay grade 3 ko. Layo kaayo ang among labhanan. Ang kalisod sa kinabuhi mo ay gihimo na akong inspirasyon nga mohuman sa pag-eskwela kay sige mag ingon ang akong inahan nga edukasyon ra jud maoy bugtong bahandi nga dili makawat. Kubyaon ko nga pagka-estudyante, gusto nako nga naara sa balay. Bisag 7 anyos nako. Ning diretso ko sa pag grade 1, gusto lang nako nga magduwa sa balay. Dili ko ganahan mo adtog eskwelahan kay layo og kapoy ug baktas unya mingawon ko sa akong inahan. Wala jud ko maanad na mabuwag sa iya pero sige siya og pahimangno nako. Nakinahanglan nga mo eskwela jud kay para ra daw sa akong kaayuhan. Kinahanglan ang kaalam sa usa ka tawo para dili kini mailad ug dili madaog-daog. Pero siya magmotivate nako. Nanupad og nangutang lang jud siya para makahuman ko sa akong pag-eskwela. Usahay magbaligya og saging, mga utanon, ug itog sa tagiik. Nihit ang mga masakyan dito sa among lugar. Kada Domingo sa hapon, mobalik na sa boarding house sa dihang high school nako. Tagsara ang sakay sa motor. Ug di na lang jud pud mo sakay kay maibanan ang allowance. Magbit-bit niyo kahoy para isunod. Napay bugas nga gisulod sa backpack bugat sa likod. Layo jud among baktasan sa kalugsong kini. Kung dango gani kay magtiniil mi. Sakit sa tiil ang mga baras nga matamakanam. Ago na kaayo nga kinabuhi. Usahay mo lugsong na lang nga wala pay kwarta. Nihit pa jud ang og sinina dito sa among giboardingan. Dili mi pa kaliguon sa gripo. Tagsara. Maong kami sa akong igagaw. Muadto mig salog kada buntag usahay para duol ra kay sa irrigation na lang may maligo ug maglaba. Sa dihang usa pa lang kaparisan akong uniforme, pag uli na ako sa hapon, kinahanglan ako ng labhan kay sulot na pud pagkaugma. Usahay umog-umog pa kini unya ako na lang isulot. Super struggling ang kinabuhi unya wala ko ang mahan nga maparaygan kay anak ko anang tuiga maupod ang tuig sa iyang pagkawala. Usahay gahi kog ulo dili na ko ganahan maminaw sa pabalik-balik na pagpahimangno sa ako sa akong inahan. Ug karon ra nako na nahuna nga insakto siya kay magsige naman pud ko kay mangno sa akong mga anak. Daghang salamat sa pagtan-aw. Bye.